Dipay gayon dinhi sa dakbayan sa Subo ang ikaduhang hugna sa 30th SEA Games Torch Run. Sa irantang mga eksena ni atong weekend, pinaagi niining report. Sa dakong hawan sa may South Road Properties, nagtapok ang mukapin 6,000 ka mga local runners alang sa second leg sa Torch Run alang sa 30th Southeast Asian Games. If you run alone, if you play alone, you may play fast. But if you run and play with others, you will go far. We have started our Torch Run journey in Davao City, followed by today's event. Then we travel to Manila, Tagaytay, before we reach our final destination in New Clark City, Capas Tarlac. To start, I'm telling you from the way we looked at it, they are very much prepared. Gidagan sa mga partisipante ang moabot sa 5 kilometros nga gilayon sa rota gikan sa dakong hawan sa SRP padung sa utlanan sa Cebu City ug Talisay City ug pabalik. Ang Torch Run gipanguluhan sa 12 ka mga torch bearers dala ang official torch sa 2019 SEA Games. Usa na niini ang Sugbuanong triathlete nga si Kim Remolino. Proud kay I know na Cebuanos are very supportive to fellow Cebuano na athletes, so it's really an honor to represent the Cebu and also the Philippines. Hugot nga seguridad ang gipatuman sa lugar. Opisyal nga buksan ang SEA Games karong Nobyembre 30 didto sa Luzon. Uban ni Lian Sinkulan ug June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.